Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paula Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat Sarah. Nagpadala og laing hugna nga tabang ang Davao City alang sa mga apektado sa katalagman sa Cebu. Ano ang report ni John D. Estaban? 16 ka truck nga puno sa hinabang ang milarga Miyerkules sa Kadlawon, November 12, paingon Cebu. Alang sa mga naapektuhan sa Bagyong Tino. Nakip sa karga ni ini ang 4,000 food packs, mga mainom nga tubig ug tambal. Ang ilahang drop-off point for all mga relief goods dito sa ilahang warehouse, no? Sa ilahang provincial warehouse. So dito nato dalon ang ato ang mga welfare goods nga mga dala from Davao City. Apil sa gidala ang 3.9 million pesos nga pinansyal nga tabang alang sa mga apektado sa lino. Among kantidad gikuha sa Quick Response Fund sa syudad. Dala na po namo ang financial assistance, no, para sa atong mga local government sa province of Cebu nga affected atong linog, no. Ato pong i-hand over dito sa ilaha, ihatod nato dito sa mga LGUs. Kauban si Bebot Kaya sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.